66 anyos nga lolo kauban ang batan-on nga kajamming sa bisyo Gidakop sa kapolisan human na aktuhan nga namalit og Shabu sa lungsod sa Cordova. Ani ang exclusive report. Sangko sa langit ang pagbasol ni Lolo Gaspar Tiro nga miinter siya sa paggamit sa illegal nga drugas. Kinahinungdan nga nabalog siya sa bilangguan. Yaan ko ni Lolo Gaspar nga nauwaw siya mga apo ug mga anak sa nahitabo nga iyang tinuyuan. Usa siya katig paparking sa masakinan nga kinahanglan niya og pampabuhi kuno siyang kusog. Busa natintal siya sa paggamit sa illegal nga drugas. Lo, ngano man yun to? Ganahan na po, sir. Ganahan sa? Sa drugs ba? Kuha na ito ang mga ba? Kanang happy-happy na ito ba? Yan, nainaikan man. So, ngano mang mag-drugs man jud ka? Hindi, kanang kapoy ba sa sige parking bag mga motor ba? Lakip sa gisignit sa kapolisan ang duha ka mga barkada sa tigulang nga silang Bonifacio Inok, 18 anyos ug Neil Steven Capuno, 20 anyos. Ilang giangkon nga wa sila makapugong sa paggamit og drugas maong namalit sila og Shabu. Palit na lang sir. Sige, palit. Drugs. Ngano man yun? Ngano mag-drugs man? Dahil kabuang. Mapit ako to interview sir. Nadali sa kabuang po. Kamugmahay? Nagmahay tahan sir. Ang tulo nadakpan atol sa pagroving sa mga pulis. Kani si Bonifacio Daro Inok nilabay og kuan kanang sa ka plastic mga kuan gamay niya pagtan-aw sa atong pulis nga nagrobing siya buman sumuto nga ilang gihold niya gipresking nila ang silang tulo kaning duha kani si Neil Steven Capuno ug si Gaspar Daro Inok nakuhaan po sila sa ilang tagsa-tagsa ka bulsa. Samtang ipinahayag ni Senior Inspector Efren Diaz ang hipi sa Cordova Police Station nga kabahin lang kini sa ilang kampanya batok sa illegal drugs. Every week ho talaga naghuhuli tayo. Any time of the day and night huli ho tayo. Once na pag mayroon tayong info at nakabili ho tayo, nakabili ho tayo sa kanila, paibas ho natin agad yan. Samtang inanay nang midaghan ang mga binilanggo sa detention cell tungod kay matag adlaw aduna sila masikop. Dili na usab mabalhin sa CPDRC ang mga inmates. Sa mga gumagamit at nagbebenta pa rin at hindi pa rin tumitigil sa paggamit ng illegal na droga, andito kami, kapulisan ng Cordova. Hahantingin ho namin kayo at ikukulong ho namin lahat kayo.